na mag-girl man po na si Jao kanang na ako'y problema. Grabe guys, kanang may batiyo sa Aliana na sakit ang anak. Kamusta po kayo? Nakatulog kayo? Manay diyang gatas guys, Nutrin para sa diyang diabetes. Kunin si dya 3 times a day ni diyang imnon. Dya, ako may mo timpla. Anang si diyang taksandaan para hindi ay naglingkod ni dya. Bubuan na laman nag-inini tubig. Diyan guys, basahin nga ni nga di na dyan mapilo dyan habol. Kay baw ko, nagdali na ni si dyan. Kay sahay, di na si dyan kapugang sa dyan ihi mo ng kalito sa bakod. Luwi lagi po ni si dyan tigwanga, maluwi ko magnahon na nga si dyan sa dari. Kuhaon man taan si dyan anak, di man sumusugot. Yung si dyan nga bahala ko no. Dari ra ko na sa dyan bahay, kay dari ko na si dyan komportabli. Sa mauna, maganahan ako ni dyan maluwi ko. Si Zarento higda-higda sa kwarto, hindi ako, di man po pwedeng mauban ko. Ano ko matugay, di ko katugay. Magbuntag si Jagsuga. So, mauna. Hindi na ako nakatatlong pati ako kahapon hanggang ngayon. Pagbangon ko ngayon, naihi ako. Ang dahil ko delikante. Kagahapon makatatlong magpalit. Nabahan. A few moments later. Hi guys, madyong udto. Kamusta naman mo guys? Hindi. Manginaot lang ko nga okay mo karon. Karon day guys, grabe na hanggaula. May kabutangan sang kagul guys. Gikan ako sa kwartong doktora kay mga alas 9. Nga dyan namang pagkaan si doktora. Sa mga itong aghang cellphone ako nag-online. Kay nag-film ko. Pag-open na. Diyan ako'y nabasa chat. Gikang Aisa. Makipag-video call lang ta des Aisa. Wala mi nag-abot kay mapay ang pag-online gusto din makipag-video call si Aliana kay gidas Aliana sa doktor gipa-check up kay kanang gilantan mao dito guys ba mo mo kanang tawag na mental telepathy ngani buntag mga alas 6 naglamig ang tuog nakadungog ko kanang kuan tawag ni nanay tingog gisampit ko ning ali nda ako ning kalit ko ganang nay bakod kay kana bitang mura jud tinuod nda mao day kuno to guys buntag nagpainom na di sa Aliana nagtambal ni Aliana nagkabuang nas nanay kung Aliana kay taas ko hilanat so mao to grabe jud gaulan na guys Ginoo nga nagali ko nakanang nagkaon nda dito ko sa kwartong doktora ako nagpahalata ang naghilak ko kay siyempre mag-girl pagtiguang kami rabang duhadari di pa sa gusto o kanang kuan mag-girl ko kay kami rang duhadari hindi po ko gusto kanang makahatag ko ni jag kuan ba na mag-girl man po na si Jao kanang na ako'y problema
Grabe guys, kanang may bati sa Aliana na sakit ang anak. Pwede pa naman doon ang Manila to Alicia, nilupad na ko. Pero guys, nanay resita sa Aliana, nanay garisitahan ko ng doktor o kanang antibiotic. Ko amoxicillin, buti gisiditi rin ako dyan. Nagulagi ko, giludan ko sa pagumangkod, kaya walagi ko ilud ari. Kaya naghimasin ko, makatawag ko. Wapoy signal. Pero kuan guys, gabi, mao ditong gabi iga kuan. Gusto nyo ko mga padang kwarta sa amo dya. Medyo gali kay anak sang amo. Dali ra si dya, kuan ba, dali ra pakisuyuan. Dya timing ko si Plurami karon madto kanang landbank sag na dya na lamang pa bang to bank hanggang kwartang ipada. Pero guys, grabe yung gaula. Ngay nga nang makaibaw ka nga kanang yung anak na sakit na nakasludyo. Wala makahilak dyan ko, bahala na. Pasensya na mo nga, hilakon ko. Hawat magungadaghan guys, huwag din na ihilak. Diyan, dito ko sa kwartong doktora, nagpagang-pagang na ko. Mga isunod ko na rin sa kwarto, alas 12 na pa ko'y pamahaw. Nalagay ito nakaingan ko nga. Kanang naining kunik dyan ba kay gani halagi mga dayto kung isa kay nahitabo sa mo gagitawag man kong nanay tinuod dyan di sa ipod sa una kanang makadangag pagong tingog di tatay gagitawag ko aprobado dyan nga na something nga di madyong mahitabo na gani na lagi aran dyan mura dyan tinuod nagtawag si nanay na kanang kasag dyan nga tingog marami to ka nang nagpatabang, nigali. Diyan ako nikalit ko. Kanang naibakod. Kung ano bang nagtawag mas nanay. So mara to, nagampora ko nga anta. Okay sila, kay basay nga na. Kanang bitong mental telepathy. Mental telepathy ang tawag na guys ba nga. Murag mo kunik. Nga mao day to. Kay na day nahitabo na siya liya na day dun dis doktor. Diyan. Walagi kabutangan sang kagul guys. Nga bahala yung tao ka nang wamidaghang kwarta. Basta wala may magkasakit sa hang pamilya. Kaya ako dari mag-uul ko. Giubo lagi ko sa Aliana. Jagahi ag ubo. Munang grabe. Ako po dari dyan, muna ko mabuang sa pagganahan na. Huwag ng dughan. Diyan, gabi lagi. Mga dito gabi dyan, nga ko online ang paminosang lawas, mga pamating maraghawang. Diyan. Kuan. Wa ko mahimo dyan gabi iba. Diyan. Nga itong ganang kalit na ko chat ni Flora may madulis Flora may gabi kay online. Diyan wa po promise amo Nga itong mara ko ganang di ko mahimo dyan ba nga wa pa ko kapadag kwarta sa amo So mga ito try ko sa anak sang amo. Total naman po sila katungod mo tabang na sila katungod nga sila'y mangitag paagi nga mo padasahang mga kinahanglanan kay ako may nagbantay sa dyang inahan. So, nila, okay na nila nga anytime musugo ko nila kay ako ko'y nagbantay silang inahan. So, mga to gabihira po nasin ng kwarta. Diyan mga lagi ito, ganyang buntag. Mga alas 9 ko nakahibaw nga si Aliana Gidades, doktor. Grabe dyan hilak na guys. Kay grabing dula. Murag basta di ma-spilling ang gibati. Labi na kayo po ko katawag.
Nag-uul lagi ko kay na samot pa ko dito kag-uul kay naghunahan ako nga simba ko. Daghan ra ba ko ng kasus COVID karon. Ano na grabing guulan na Ginoo na naman din nasayod. Nagampo naman ko sa Ginoo nga ang tama okay ra. Grabe dyan guys, adyo ko batiag kagutom. Hindi nga ni, or ko'y mahimo dani nga ni. Hindi. Halamang yampo. Kay, mo ko'y mahimo, ladyo man ko. Kung pwede palagi lip dun, nilipad na ko. Ganyan sa pagkaibaw na, nilipad na ko. Diyan. Gipanggiludan po kong pantawag, useless ra gihapon. Giludan ko sa nguyab. Pag umangkon, naka-doble na niyang luda rin. Di mo ko kapanawag. Grabe dyan guys. Basta anak na yusgutan ga dyan guys. Nga naibatigan ng anak. Grabe. Muradyo ko mabongbuang sa kaguul. Muna yung unahan na guys, bangaw makasakit ang anak na ako sila di lalim. Muna isahay makaingan ko nga, bahala na. Bahala na nagwa ko'y trabaho. Basta na ako dito sa mga. Mag-unong na naman min, siguro. Muna, maghunahan na ako guys nga. Sa Mayo, kung mauli na ko, di na ba ko mabalik. Kaya mga lagi na, tiguang na sila sa nanay tatay, hindi mag-uul kung si Aliana na sakit, o ako dito. Kaya ba man po kung di man nila pasagdan, pero lahira dyan ang yung batiyon nga ikaw inahan, nakasladyo, di dyan lalim. Siguro na yung makarelate dani nga mga inahan nga nagtrabaho sa ladyo, ilang anak magkasakit. Grabe guys, muna dyan kag Ginoo, di dyan sabot imong gibati. Dosi na guys, adto ko susina kay mo kaon ko pag sanalaman yung kagalingan. Bisag gana kay lisod pudog magkasakit ko dari. Maahapang pamahan ng kaguol, dyan kami narabang duha. Dyan si doktora po na anxiety, mukalit rapog andaran, dyan ako. Na time guys, nga mura ko magpanic attack, mag-ampor ako, ko di pwede ganing, di pwede din halabanan, kay di po ko gusto. Naisay ko guys, nga andaran ko sang nervyos, ako rapay, kung ko asang kagalingan, nga mayin ko nga di pwede, maandaran ko, kay di pwede ko mudagang doktora, kay mahadlag si doktora, kay kami rabang duha. Harap pong pakalmahan guys, ang kagalingan, mag-ampor akong taman nga anta. Padong na ko mangarag. Nandiya. Basta di masabot ba kung sa'yo nakaswaydan na nga mo under yung panic attack. Nandiya. Right time nga at lang ko na rin kusina nga. Grabe nang hadlo ka na. Mura na kong mangarag. Mag-ampor ako sa Ginoo, di pwede. Ginoo adyo ko pasagdi kay di ko pwede. Asa ko dapit mo dagan nga gang amo. Napoy gibati. Diyan buhaton guys, muling ko dra ko. Diyan mo exhale, inhale, magampo ko. Diyan mo kalma raman po ko. Di isahay makatabang na ka nang nakoy ka-chat. Mutawag na, makatabang na. Wala na guys, di pudlalim ang kaimtang dari, ngay nga na. Kami lang duha sang amo. Kung ano ba diyang panglaban guys, magampo na dyan ko, hindi na dyan ko sa Ginoo nga. Adyo naman ko pasagdi. Kay, nilagi lalim. Diyan sa hay bitaw, kanang uban, ibas na ko kay, nagsigir akong sayaw-sayaw. Sigir akong tiktok-tiktok. Mora dyan na yung extension guys, nga kanang malingaw ko. Kay dari, grabe dyan. Diyan, sa mga buhatan dari, wa ko kung ang doktora, wa ko ni isa na. Wa ko ni jagi pugas nga. Ang ana,
limpyog taman. Ang diyang importante, nga mabuhat, makakaon si diyang katulos sa kadlaw. Maura na, andya ka ng mga hugasan na mga kuhan, wa dyan ko maglimpyog tudo-tudo kay si dyan mapiniingan nga di ko magtudo-tudo kay dyan ko magkasakit ko kay bawa man si dyan magmalabian ko kanang nay kakapoy o kahago kay bawa si dyan mandaran ko sang asma manang ukara ni dyan nga makakaon laman si dyan katulo sa isa kadlaw makahain ko ukara na ni dyan dyan kuhan basta nari ka na bitang mga importante daring mabuhat ka ng mga medical supplies ugma kay requisition di man kuhaon man na kada semana ng mga needs sa hospital nila di ako may mag-prepare mara na ang buhatin pero kanang buhata na guys kapoy na kay labi nag-arandagana di po na pwede o kanang imurang pampunitin basta-basta imurang ipang pampunit di mo pa nang hunahanaon sa mga klaseng mga hospital supplies, di man pwede mag bira-bira na kag panguhag imong ipangpak, imong potong i-check, imong potong tanawon. Ug sakto ba imong potong i-review. Kay lisod pud lagi guys una nang di mo nang hanaon ang imong gibuhat, manaming sila dari nga hayahay kuno trabaho. Di hayahay trabaho dari guys. Pero nanginhanglan man laban lamang gihapon o man siguro pa yung trabahong dali kay ka na magaling magtrabaho sa opisina utok mo pa yung gamitin gaan lagi pero utok pa yung gamitin so mga to guys nisira ko sang kahot sang daghan kay nagtukog kusina kay alas 12 na ako'y pamahaw paggawas na sa kwartong doktora, diretso ko sa kwarto. Dari ko nag-imot-imot, naguhila ko. Katsat na stiri. Di mapugnan. Ang gihilak dun. Kung tama, naghilak na. Marami pag maloglogan ng daghan. Bingan ako sa Ginoo nga ikaw na may bahala sa tanan. Hana lamang giampos Ginoo guys na unta. Na okay rato sa liyan, na maulian. Guys, mamahos ako.